DZR 981 sa Dipolog numero 1 Tatak RMN. Okay, niyan sa bagatong tulumanon. Nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gihapon ni ining ubos ninyong alagad sumong tulumanon. Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Okay, sa gihapon ang atong makauban dinhi sa istasyon, ang atong mga kasama sa technical side. Si kasamang Danny Luod, o gusab si kasamang Dax Ilumba. Okay. Maayong adlaw sa gihapon, no? Kanatong tanan, maayong adlaw sa Ginoo. Kanatong tanan. Pizza 2, no? Sa bulan sa Setyembre, tuig 2018. Okay, sa miaging Domingo, no? Wa man nato to madiretso og tibawas ang tema. Mailabot na sa adlawng ipapahulay kay naaman tay laing gihisgutan. Nga gikinahanglan po natong hisgutan apan karon atong tinguhaon nga ato na gyung mahatag kaninyo, no, ang final showdown nato sa tema. Mailabot na sa adlaw nga ipapahulay. Okay, kagabi po baga tinahod nga tigpaminaw, nagpaminaw ta sa programa po sa ato mga igsuon nga SDA kon Seventh-day Adventist. O na timing po nga ang hisgutan una sa maong tulumanon kining adlaw nga igpapahulay, no? Now, murikap ta gamay dayon diretso ta sa pagtibawas, no, sa maong tema. Kagabi giskutan nga kining pagtuman gyud sa sugo sa Dios, particularmente ang napulo ka sugo sa Dios gikinahanglan nga tumanon gani nga ang atong ilado na pud kaayo nga komentarista o maghatag og kanabang impormasyon nato, no? Si Attorney Ruben Canoy, no, sa iyang tulumanon iya man puning gihisgutan, no? Nga kung ang kitang mga tao, musunod lang yun unta niya ng napulo kasugo sa Diyos, wa man yun tayo problema. O kita, no, sa side, no, sa atong tulumanon kahayag sa pagtuong Katoliko, dili kita musupak niya na o maupor na ang ato yung gitinguha, no? Gani, no, sa atong libro sa Katekismo, no, kung naamo ni ana kanang Catechism of the Catholic Church, gi-espesyal yun na pag hisgot ka ng napulo kasugo. Buot pasabot ang atong tinuho ang Katoliko hisgot yun og napulo kasugo nga kinahanglan ato yun ang tumanon. Lamang diha sa pagsabot sa maong sugo, kinahanglan nakabase na sa atong pagtuo ni Kristo. No? Kay kung maghisgot gud ta og daang kasabutan, ang mediator ni atong gihisgutan, no? Si Moses man, no? Pagsunod sa balaod, no, pinaagi ni Moses
kadtong daang kasabutan. Apan sa bag-ong kasabutan, timan nato nga dili na ta under ni Moses o pagsabot sa balaod nga gibase panahon ni Moses. Kaya naa naman ta sa bag-ong kasabutan. No? Diya sa Hebrehanon Kapitulo 1, versikulo 1 hangtod sa 2, sa karaang tugon o sa karaan, no? Ang Diyos nakigistorya nato pinaagi sa mga propeta, no? Sama nila ni Moses o uban pa, no? Apan sa kaulahiang mga adlaw, ang Diyos nakigistorya nato pinaagi ni Hesukristo. Mao nga sa atong pagtuo sa diri sa bag-ong kasabutan, ang final kinibang messenger of God mao ang atong Ginoong Hesukristo. Og si Pablo gahisgot pod ni ana gyud, no, nga kitang mga Kristohanon wala na ta maulipon sa karaan nga tugon. Kay niya naman ta panahon yun mismo sa atong Ginoong Hesukristo. Mabasa sa Colosas Kapitulo 2, versikulo 14 hangtod 17. O manggaling nga dili na ta mo tugot nga hukman pata, no? Sa mga tulumanon sa karaan, samaan ng pagkaon, o gani giapil yun ng Sabat. Now, ingon na ni manggod nga mga tinahod nga tigpaminaw. Ang balaod na amangyod o kinahanglan tumanon. Pero ang problema gunato mga Kristohanon karon o giun sa pagsabot ng balaod. Giun sa pagsabot ng balaod. Unya kay ni aman taron sa tema pagtibawas gyud sa tema sa adlaw igpapahulay. Ingon ani lang, no? Ang adlaw gud nga igpapahulay sumala gyud sa Biblia. Wala man gyud na siya magtumbok sa piho gyud nga pagpatunong gyud anang Saturday o 7th day of the week, no? Balikon ko gamay ang doktrina gyud sa Sabat o adlaw igpapahulay. Sa unom ka adlaw kuno mutrabaho kita, no? Ang giingnan gyud specificamente ni adto ang mga Israelinhon, no? Pero hinoon apilta sa iyang moral essence, no, kita mga Kristohanon, no. Ang Sabat o adlaw igpapahulay giingon nga sa unom ka adlaw mutrabaho kuno ang tao. Unya sa ikapito mao na dayon na ang adlaw nga igpapahulay. Mao na ang Sabat, no. Ikapito ka adlaw human sa unom ka adlaw sunod-sunod nga trabaho. Mao gyud na ang adlaw nga igpapahulay. Pero ang atong mga igsuon god nga Seventh-day Adventist, pag ingon galig adlaw igpapahulay, ila dayong tumbuko ng ikapito kaadlaw sa semana. 7th day of the week kon Saturday. Pero kung ato yung aninahon pag-ayo ang sugo, dili man ingon ana. Gani katong Jewish Encyclopedia nga atong gikutlo ninyo sa miagi natong tulumanon, maupod, no, mo support sa atong baruganan. Kanang adlaw igpapahulay, ikapito kaadlaw human sa unom kaadlaw sunod-sunod nga trabaho. Dili gyud nga ikapito kaadlaw sa semana. Now, ang punto diha nga ngano man lagi nga ang adlaw igpapahulay sa daang kasabutan ikapito kaadlaw sa semana. Now, sayon ra. Tungod kay ang ilang unang adlaw sa trabaho, kana mang unang adlaw sa semana nga Domingo. So, siyempre, ang ikapito, Sabado o Saturday. So, mao na nga, ang adlaw igpapahulay sa daang kasabutan, ikapito ka adlaw sa semana yun. Kung 7th day of the week, wala yun tayo lali sana. So, bali, ang adlaw igpapahulay, duha di ay ka-elemento o duha ka essence. Unsa man. Una, kanang iyang moral essence. No? Nga gihisgutan pod sa sitas diri sa Biblia, nga kuha na siya nga covenant, eternal covenant. Meaning, dili ni mo na maundang kay hangtod sa hangtod na, no? Eternal. Meaning, dili na mawala. Magpadayon na kanunay, madaan man kasabutan, mabag-o man, mapadayon ng iyang moral essence, kay naamang ko na siya nabutang sa napulo kasugo. Nga, sa usa ka semana naagay day of worship, ikapito na
no? Human sa unom ka adlaw sunod-sunod nga trabaho, no? Ikapito. Now, ang iyang moral essence mao na ikapito human sa unom ka adlaw sunod-sunod nga trabaho. Now, ang iyang ikaduhang essence anang adlaw igpapahulay ceremonial. Ceremonial. Ang ceremonial essence anang adlaw igpapahulay ang pagpatunong. No? Ang pagpatunong kanus musugod og trabaho o kanus matunong ng ikapito. Oh. Kaya nga naman, sa sugo, sa hanay sa napulo ka sugo, wala man gyud na siya maghisgot gyud og piho gyud nga first day of work. No? Di ba? Wala mag-ingon ng adlaw ipapahulay nga sa unom ka adlaw mo trabaho, unya kinahanglang gyud nga ang unang adlaw sa trabaho, unang adlaw semana, sa ato pa Domingo. Dayon sa ikapito na sa ato pa ikapito ka adlaw semana na mao na ang adlaw igpapahulay. Kung giingon ana pa paghanay sa balaod, now makaingon ta nga lunlon moral essence ang adlaw igpapahulay. Nga muuyon ta sa atong mga higalang Seventh-day Adventist nga dili gyud na mabalhin. No? Kung lunlon moral essence ang adlaw igpapahulay ba nga hasta ang pagpatunong sa unang adlaw sa trabaho o ang pagpatunong sa ikapito kana gyung Saturday, kung mao pa na gihisgutan sa balaod, now muuyon ko, no? Ako si Veritas, muuyon ko sa mga Seventh-day Adventist nga dili gyud mailisan, di gyud mabalhin ng ikapito. Magpermanente gyud ang 7th day of the week kon Saturday. Pero klaro man na sa balaod, wala man magtumbok, wala man magpiho og adlaw kanus musugod og trabaho diya sa usa ka semana. Mao na nga masabot nato nga mahimong movable, changeable ang ikapito. Ngano man kay mao man ay gisgutan. Unom ka adlaw trabaho, ikapito pahulay. Sa ato pa nagdepende ng ikapito kung kanus ata musugod og trabaho. Di ba? Ceremonial kanagong mga kalendaryo, gani mo man gali nga gausob ta og kalendaryo ron. Sa una, Jewish kato, pwede na Gregorian. Kay mga ceremonial essence mong gunang mga adlaw-adlaw gud, no? So pwede nang kay kanang katugong karaan gitapos sa krus. So ang sa bag-ong kubinat, pwede ang simbahan maghimo og bag-o anang mga ceremonial essence. Mo bitaw kanang pista for example. Ingon si Pablo nga undangan natong karaan. Kay naa may bag-o. Sa bag-o ang simbahan, ang New Covenant People of God, gitagaan pog authority sa Ginoo nga magbag-o. Ano man, gitagaan man siya authority anang binding and loosing. Kanang ang inyong idili, drisyuta, idili, dako sa langit, ang inyong itugot. Mo bitaw nga, ang atong simbahan po doon, nag-invento po og bag-ong mga pista. No, dili man daw tanang mag-invento, no? Sama ning radyo, television, uban pa, basta dili lang masupag ang sugo sa Dios, no? Dili daw tanang mag-invento, pras bitawan ang mga terminologies nato nga gigamit ron. Daghan kay tang invento. Pras anang terminolo nato nga God. Invento ra man as tao kay ang karaan gyud ana sa Hebrew Elohim man. Then pag abot sa Griego, Theos. Then ang anong ato manggi translate og God. Invento ng translation nga God. Tukbang sa Elohim nga Hebrew o Greek nga Theos. Di ba? Kanang moingon tag monotheism, a belief of one God. Unaan na sa Biblia, usara ang Diyos, pero kanang termino nga monotheism, invento ra nagtao. Kanang Trinity, kana nga terminology, invento nagtao. Pero ang buot pasabot ana, dili invento og tao. Kanang usa ka Diyos nga naa sa tulo ka persona, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Di ba? So, mao na mga tinahod nga tigpaminaw. Nga kanang adlaw igpapahulay, double element. Ceremonial nga natapos gyud sa krus, kay katong karaan gud nga mga ceremonial practice natapos gyud sa krus, no? Colosas 2:14-17. Di ba? Klaro kayo na. Kay kun ang Sabat lunlun moral, sa ato pa dili gyud mausob, no? Ang Sabat, ang punto diha
nganong gihisgutan ni Pablo sa Colosas 2:14 hangtod 17 nga giapil man siya sa mga seremonyal. No? Nganong giapil man ang Sabat? Nganong wala man giapil ang panapaw, dili pagbatunog laing Dios kana moral essence man na. Dili mangawat, dili manapaw, kana dili ka magsaksig bakak sa mga sikataw o kana mo man yung mga moral essence of the law, di ba? Nganong wala giapil ng mga moral essence kay dili manggod na mao ang gitapos sa cross. Pero sa napulo kasugo only Sabat ang giapil dia sa seremonyal. Ngano man, kay ang Sabat na ay ceremonial essence. Kanang pagpatunong unsang adlaw mo sugod og trabaho o unsang adlaw matunong ng ikapito. So mao na mga tinahod nga tigpaminaw, nganong giapil ang Sabat ni San Pablo diha sa Colosas sa listahan sa mga seremonyal. Giapil niya ang Sabat kay dili lunlon moral ang essence sa Sabat. Naa siya seremonyal. Balikon ko, ang ceremonial essence sa Sabat kanang pagpatunong unsang adlaw mo sugod og trabaho o unsang adlaw matunong ng ikapito. Mao bitaw nga sa katekismo nato, kanang Catechism of the Catholic Church, kung naamo anang libruha, Catechism 1166, naghisgot diha, gapasabot diha nga ang New Covenant 7th Day, no? Christian 7th Day, gipasabot diha nga dili na tong ikapito ka adlaw simana, kundi unang adlaw simana na nga mao kanang Sunday kon Lord's Day. Kanang gisgutan ni John sa pinadayag 1:10 nga Lord's Day. New 7th Day. Ngano man? Nganong 7th Day mampod ang Lord's Day nga Sunday? Tungod kay simpre ra kayo kato kung giingon ninyo sa miagi. Unsa may unang adlaw sa trabaho na toron? Ang unang adlaw sa trabaho nato karon Domingo pa ba gihapon? Gani gipula manggali na. Meaning holiday ta na. Bisan man gani siguro ang mga Seventh-day Adventist holiday man siguro na nila gihapon kay ambot og naabay magsugod og hinon sa doktrina sa Seventh-day Adventist trabaho gyud na kayo nang adlaw sa trabaho man na. Pero in reality, no, with the government, no, kay kinahanglan mo tahod maputag balaod sa gobyerno, di ba? Kay Roma 13 tahuron man ang gobyerno, meaning mutahod tatanan balaod sa gobyerno basta dili masupak sa balaod sa Dios, di ba? Unya kanang pagpatunong gud unsang adlaw ta musugod og trabaho, ceremonial man na kay wala man na gisulat gyud sa balaod Dios na pulo ka sugo. So kay ceremonial ang pagpatunong mo bitaw kanang kalendaryo bitaw nag-usob ta naghimo tag Gregorian kay kanang mga ingon ana lagi ceremonial na siya, di ba? Dili gyud kinahanglan nga katujong Jewish calendar gyud mo atong tumanon, di ba? Kina may bag-o sa bag-ong kasabutan allowed ang people of God nga mag-usob og mga kanang mga ceremonial essence of the law. Pras gud anang tuli. O nganong giundangan man na. Pero ang tuli ron for health reason naman lang. O, di ba? Kitang mga lalaki nagpatuli ta dili tungod sa atong religion, no? Tungod sa health reason. Pero sa karaang tugon apil gyud na. Mandato gyud na sa religion ang pagpatuli, di ba? Pero sa bagong kasabutan dili na, no, kung maghisgot og religion sa bagong kasabutan giwala na ng tuli. Giilag bautismo. Bunyag nasa Colosas 2:11 hangtod sa 12. Na sa ato pa sa bagong kasabutan di ay pwede mag-usab-usab sa iyang mga ceremonial essence of the law. Ang moral essence ra gyud mo'y gipadayon gihapon. No, kay kana agong moral essence sa adlang ipapahulay dili man pud ta musupak ana. Mao na nga kung dunay religion nga magtudlo pod nga wa nay pahulay, wala nay adlaw sa pagsimba nga espesyal, musupak buta ana, no? Kinaaman po yung mga religion ron nga wala na gyud adlaw ipapahulay, o wa na gyud kanang day of worship. O na may mga religion pod ga sulti ana kay kana ko nang adlaw ipapahulay sa mga Israelitas ra na, no? Tinuod na ang iyang moral essence nga karaan nga matunong og 7th day of the week
para ra na sa mga Israelitas. Pero ang moral essence sa adlang ipapahulay para natong tanana. Mo nang giingon diya sa Hebrehanon 4:9 naa gihapoy Sabado. Ubot pasabot naa gihapoy adlaw igpapahulay. No? Pag ingon galig naa gihapoy Sabado, naa gihapoy adlaw igpapahulay, dili na abot pasabot nga ikapito ka adlaw semana gyud. Oh? Kaya nga naman, kung muatras tag bersikulo sa bersikulo 8 sa Hebrehanon 4, naghisgot naman pud og laing adlaw sa pahulay. Nga sa gihisgutan nato sa miagi natong programa, mao na ang adlaw sa Ginoo, no? Pinadayag 1 Di ba? So, mao na mga tinahod nga tigpaminaw. Dili lunlon moral ang adlaw igpapahulay na siya ceremonial. Ang ceremonial ang pagpatunong asa matunong ng ikapito. So, naagihapay pahulay, pero sa Hebrehanon 4:8, kuana, kanang lain ng adlaw. Mauna nga, kanang basa-basahon sa mga Seventh-day Adventist sa Isaias 66, 22, 23, dapit nga sa bagong langit kuno, bagong yuta, o wag kuno pagkatapos na agihapoy adlaw ipapahulay. Tinuod man na. Pero dili na ingon nga, ikapito ka adlaw si mana gyud. Kay parehas anang tuli ang fulfillment ana sa bag-ong kasabutan ng katumanan kung bautismo na. So sa mga early fathers pod, no, kabalo mo na mga early fathers katug yung mga direct disciple o katubong diretso gyud nga natudluan sa mga apostoles sama ni Obispo Ignacio, Policarpo, uguban pa, no, katong mga apostolic father. Sila nga harapan yun nilang na istorya ng mga apostol. O na. Ang mga butang sa karaan na ay katumanan sa bag-o. Parehas anang pulong. Ang katumanan ana si Kristo, personal word of God. Sa Juan 1:1-2. Yan ka na pong Old Ark of the Covenant, katong daang kasabutan nga arka. Ang fulfillment ana sa bag-ong kasabutan si Santa Maria, New Ark of the Covenant. Di ba? Wa ko'y panahon nga mo hisgot ana. Katong bitin nga tumbaga, rebulto sa bitin nga tumbaga. Nagisgutan sa Numeros 21:4-9. Ang katumanan ana katong si Kristo nga namatay sa krus. Diba? Nasa Juan 3:14 mo na fulfillment. So kana pong Sabat, no, kay katong karaan landong man, naapo na gipaabot nga katumanan. Katong karaan nga adlang ipapahulay, landong man, Kolosas 2:14-17, sa ito pa, naa na siya gipaabot nga katumanan. Ang katumanan, ana, gisulti sa atong katikisem. Katikisem 2174 o 2175. Sunday, the Lord's Day, the fulfillment of the Sabbath. Sa ito pa, kita mga Katoliko, gatuman ta gihapon og sugo. Pero sa bag-o na nga panglantaw, pras anang kaon nga dunay giisip nga mahugaw. Sa karaan gihisgot nagpagkaon, pero sa bagong kasabutan dili pagkaon gihisgutan ana. Mga binuhatan na sa tao nga maot. Di ba? Nasa Marcos City. Tudlo ni Kristo. No? Wa ko'y panahon nga mo discuss po ana. Now, 2 minutos na lang nahibilin. Agay dili nako matibawas tanan ang naas akong ginuhuna. Pero ako lang yung i-summarize para gyud masulod gyud sa atong final showdown aning adlaw ipapahulay. Now, si Constantino, no? Si Constantino mo ay gipasanginlan nga nagbalhin gikan Sabado ngadto sa Domingo. Dili na mao kay si Constantino ang iyang mandato sa iyang imperyo, no? Unya ang reason po niya nga nagmandato niya nga Domingo na ang adlaw ipapahulay sa iyang imperyo, political reason. Para malipay ang mga pagano kay nag-worship man po na ng adlaw og ang mga Kristiyano. No, Kristiyanong Katoliko ay specific. Nga nagbanday ana kay sa council, nauna pagali di ito. Sa Council of Laodicea, gi-affirm dogmatic awahin na kay katong pag-ingon ni Obispo ni Constantino 321 AD man to, no? Ay tong Council of Laodicea 363. Pero before anang pag-respect pahimuot ni Constantino sa day of worship sa mga Kristiyano nga Domingo, before ana gihisgutan na sa mga early fathers, no? Sa tradisyon, no? Sa tradisyon gihisgutan nila, no, sama ni Obispo Ignacio
nga ibalhin na gyud na, pero dili pa to dogmatic kay siya ra may gasulti-sulti, no? Ang dogmatic gyud kanang hiniusa, no? Parehas atong sa Council of Jerusalem, pero gani katong Council of Jerusalem na ay mga statement ato nga dili dogmatic para sa atong mga Jewish practice nga gi-impose gyapon dili pagkaog dugo, o dili to dogmatic kay Jewish practice man to. Ang dogmatic kanang Christian gyud. O si Obispo Ignacio gahisgot ng daan, no, sa iyang sulat ngadto sa mga tagamag Initians, no. Unsa may iyang giingon, no, disipulo ra ba ni siya ni San Juan? Ingon siya, those who were brought up in the ancient order of things, and that is the Jews, have come to the possession of new hope, no longer observing the Sabbath, but pasabot niya katong Saturday, but living in the observance of the Lord's day, on which also our life has sprung up again by Him and by His death. No? Later na, sulat ni Obispo Ignacio sa mga taga-Magnesians ni atong 110 AD. So wala pa ang idikupmila ni Constantino. Gahisgot na. Ang atong early father, no? Wa na gyud ko'y panahon mga tinahod nga tigpaminaw, no? So, og moingon ta, no? Sa katapusan moingon ko, katong mga Jewish practice nila nga mo, respect sila Sabado, ako naman tong naisgutan. No? Sa bag-o pa ang simbahan, garespeto pa sila sa adlaw ipapahulay nga Sabado. Pero kay naa na may bagong kasabutan, gradually himuon yun ang changes, no? O sa Council of Laodicea na dogmatically transfer gyud ang solemnity, no? Unya dili na siya violation kay why mabasa sa Biblia nga violation ang pagtransfer sa mga buta nga dapat gyud matransfer, no? So wa na mo igong panahon, no? So atangi lang ninyo, no, sa sunod pod kung may isgutan ni nato kay daghan pa unta gyud nga akong iistorya bahin ani nga kaning tema may labot na sa adlaw ipapahulay. Okay, sagalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, sa atong obispo diri sa Diocese of Dipolog, og sa tanang mga kaparian, kini inyong higala, no, sumong tulumanon, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. DXDR 981 Tatak RMN. Mula sa number 1 na smart dishwashing paste, Ang galing mo. with over 80% more cleaning power kaysa leading liquid brand sa presyong mas abot kaya. Oh, smart, ang galing mo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at Oh, bakterya. smart, ang galing mo. Kaya ikaw ang number 1. Smart dishwashing. Tanggaling galing. ACS. Smart dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing